Salamat sa mensahe sa awit nga atong nadungog ug di ta maglangan mga igsoon adto ta karon sa mensahe sa pulong sa Dios. Dili ta karon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Nagingon dinhi, ako mao ang paras, kamo mao ang mga sanga. Siya nga nagapabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya, mao ang magapamunga ug daghang bunga. Kay kun wala ako, kamo walay mahimo. Magamputa amana mo nga langit nun, salamat niining pipila ka mga minuto o pipila ka mga pipila Ginoong Dios ka mga minuto nga amo gigugol sa pagpatalinghog sa iyong pulong. Tuguti kini nga mahimong mahinungdanon nga mahimo Ginoo makatuna namo sa amo ang pagpatalinghog ug nga kini Ginoo mahimong ikapakita namo diha sa among pagkinabuhi samtang nagahulat kami sa imong pagbalik. Salamat nimo Dios, salamat sa imong mga pulong nga nahimong gabayan ug nahimo kini Ginoong Dios nga usa ka giya sa matag isa kanamo para nga mahidangat kami sa usa ka luna ug dapit nga kami Ginoo gusto nga ipahimutang. Salamat nimo Dios sa imong gugma kanamo, ang tanang mga pagdaigdong ug himaya among iuli diha kanimo Dios ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga igsoon, ang atong mensahe karon ang kamahinungdanon diha sa pagpabilin sa Dios. Sa diha mga igsoon nga gimugna sa Ginoo ang isda, gisugo niya mga igsoon ang dagat. O sa diha mga igsoon nga gihimo sa Ginoo ang mga sagbot ug kahoy, gisugo sa Ginoo ang yuta. O sa diha pod mga igsoon nga gihimo sa Dios ang tao, gihimo ta mga igsoon nga sama sa dagway sa Dios. Sumala sa ato mabasa sa kuan mga igsoon sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 26. Gihimo ang tao sumala sa dagway sa Dios. Karon, ang isda mga igsoon, kung kuhaon gikan sa dagat o gikan sa tubig, unsay may mahitabo? Kung ang isda mabulag gikan sa dagat o gikan sa tubig, mamatay. Kung ang tao o sagbot bunuton gikan sa yuta, unsa may mahitabo? Mamatay. Kung ang tao mahilayo sa Dios, unsa may mahitabo sa tao? Mamatay. Importante gid ang magpabilin ta sa Dios. Kay kung wala ang Dios, wala gid tay mahimo. Kung ang dagat walay isda, ang dagat magpabiling dagat. Kung ang tubig walay isda, ang tubig magpabiling yung tubig. Ang yuta kung walay mitubo nga saglot o kahoy, magpabiling siyang yuta. Ang Dios kung walay tao, magpabilin gihapon siyang Dios. Busa may igsoon, ang tao gikinahanglan nga magpabilin gyud sa Dios. Kay kung wala ang Dios, wala gid tay mahimo. Mao ni ang atong nakita diri may igsoon nga kamahinungdanon, unsa gyud may igsoon ka importante nga kita magpabilin sa Dios. Unang rason, ang tao may igsoon nga dili magpabilin sa Dios, dili isipon sa Dios nga higala. Matod pa dili may igsoon ngadto sa mga tao nga nagpabilin nga matinud-anon sa Dios, nga nagpabilin may igsoon nga nagatuo sa Dios, nga bisan may gasmag ang mga kaluyahon, mga kabugnahon, pero nagpabilin siya sa Dios, unsay gisulti dili may igsoon sa pulong sa Ginoo. Bersikulo 15, sukad karon dili na ako mo tawag kaninyo nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala nahibalo unsa ang ginabuhat sa iyang agalon. Apan ko mitawag kaninyo nga mga higala, dayang tanan nga mga butang nga akong nadungog sa akong amahan, akong ipahibalo kaninyo. Ang tao mga igsoon nga nagpabilin sa Dios, tawgon siya higala sa Dios. Dili tanan mga igsoon nga anak sa Dios. O di, ato i-practical ni. Mutuo ba mo mga igsoon nga sa usa ka panimalay
Kung daghan man kag anak, ibutang ko na kay anak nga 5 ka buok, o bisan magaling duha ra imong anak. Pero dunay higayon na igsuon nga ang imong anak dili nimo higala. Nindot kay nagsuon sa usa ka ginikanan nga ang iyang anak dili lang kay tawgon nga iyang anak higala pag niya. Unsa man nato maigsuon paghulagway nga kita higalas atong inahan, higalas atong amahan. Di na ingon sila nga pagsulti kay ni siya suod ni siyang papa, pero dili sila suod sa iyang inahan. Dili sila amigo sa iyang inahan. Ano niya maigsuon kinahanglan nga amigo ta sa atong inahan? Kaya nga naman igsuon sa itong pagtulunan nga nakuha ang igsuon gikan sa pulong sa Dios o bisan sa balaod na igsuon sa yuta. Unsa gani ang inahan? Ang inahan, mao ang bulsa, mao ang kaban sa panudlanan na igsuon sa panimalay. Mao na nga kitang mga anak kinahanglan nga amigo gid nato ang atong inahan. Pero nagpasabot na igsuon nga dili nato amigo ang amahan. Ang importante maigsoon nga suod nato si mama ug si papa. Maingon maigsoon nga suod nato ang Dios nga amahan, si Kristo ug ang Balang Espiritu Santo. No. Maingon nita nga pastor unsa may kalainan sa Espiritu Santo ug sa Kristo ug sa amahan. Ang ato lang ikasulti maigsoon ang Dios kahibulungan. Kinahanglan suod ta maigsoon sa atong langitnon nga gigikanan. Pag-ingon sa Ginoo buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Atong dagway. Ang Dios nga amahan balaan nga gipadayag sa anak ug nagpuyo sa atong kasing-kasing ang Holy Spirit. Mo na mga Kristiyano migsuod kinahanglan nga suod ta sa atong ginikanan. Unsaon nato pagpakigsuod? Unsa imong makita sa uhulagway sa usa ka anak nga suod sa iyahang amahan o ginahan? Making-istorya. Kanunay making-istorya. Kung suod ka sa Dios, kanunay ka making-istorya sa Dios. Magaigsoon ang sikreto para maigsoon nga makuha nato ang kasing-kasing sa atong langitnong amahan. Maingon nga makuha nato ang kasing-kasing sa atong yutan-on nga mga ginikanan. Kanunay ta mag-istorya. Ang paagi sa pagpag-istorya nato sa atong langitnong ginikanan, way lain. Ang pagbasa sa Biblia o ang pagpag-istorya pinagis pagampo. Kaya ang fellowship may igsoon sa Dios, dili lang kay ikaw rin musulti. Pasultiha ang Dios. Kay ganahan ang Dios may igsoon, making-istorya nimo sa unsa nga paagi pinagi sa pagbasa sa iyang pulong. Ang pagbasa nimo sa pulong sa Dios mao ni ang pagpaminaw nimo sa gisulti sa Dios nimo anang adlaw. Ug ang imo may igsoon nga isulti ngadto sa Dios pinagi sa pagampo, mao punay gihulat sa Ginoo. Mao kana ang paagi sa pagpakighigala sa Dios. So mo na nga ang usa ka anak nga higala sa Dios dili makalimot sa pagpakig-fellowship, sa pagpakig-istorya sa iyang amahan. Mo na nga nianang tumura maigsoon sa diha nga kanunay mo nga magsigig fellowship sa imong langitnong amahan. Nagpasabot nga nagkapabilin ka. Ang ato guro gitanaw migsoon unsa man ang mga panalangin sa diha nga magpabilin ka sa Ginoo. Unsa man ang mga panalangin? Una, gitawag tag higala. Ug sa unod niini mga igsoon nga kamatuoran atong gibasa, tanawa mahibalo ka ug unsay mahitabo sa unahan. Masayog ka. Nga naman nga mahibaw man ka pastor, gamahanan man ang imong ikapilusip kanunay. Mabitaw na mga Kristiyano, no? Ako, di lang gusto gid nga mayong taga nanagnata, pero may igsoon, di meron panahon sa panagna. Panahon ron sa pagkataon o panahon ron sa pagpaminaw. Mao na mga igsoon unsa ang akong ikasulti sa inyo ha. Managlahi-lahi man ta igsoon ug unsay ato ang pagsabot sa kamatuoran. Kay managlahi-lahi man tag ulo, pero may igsoon mao lang ni magkausa ra kita basta higala nato ang Ginoo. Basta amigo nato ang Dios. Unsa gisulti niya? Ingon pa niya, balikon ako, sukad karon dili na ako mutawag kaninyo nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala nahibalo unsa ang ginabuhat sa iyang agalon. Apan, ako mitawag kaninyo nga mga higala, kay ang tanang butang nga akong nadungog sa akong amahan, akong ipahibalo nga na kaninyo. Kanang sulti, tinuod na, dili. Ingon si Kristo, unsay pinaka-importante diri higala ta. Unsay advantage kung higala ta kuno mga igsoon?
Kay bisan unsang akong madungog sa akong amahan, ako ning ipahibalo ninyo. Mo na mga Kristohanon, mo ingon kita. Ang kalinaw ug kahusay ug kadaugan sa mga Pilipino duol na. Ang ato lang mahimo maigsoon, mupaluyo lang kita sa pag-ampo nga ang atong mga potensyal nga mahimong leader sa sunod nga mga katuigan, protektaran sa Ginoo, gikan sa daotang lara o plano sa mga naglingkod karon nga dunay kasing-kasing ug utok ug huna-huna nga itumon. Ato ron magampo ta. Maigsoon, tungod kay ako nagtuo nga ang kalinaw ug kahusay duol na kaayo. Ug ang kahusay ug kalinaw nga duol kaayo naa diha ang kalambuan. Ug naa diha sa kalambuan mga igsoon ang kahamugaway. Ug diha sa kahamugaway mga igsoon naa diha ang pagkalimot nga napay Kristo mobalik. Kinumdumi. Sa diha nga ang Pilipinas mga igsoon ug dili lang kay Pilipinas ang tanang dapit sa kalibutan makasinati aning kalinawa, kalambuan, kahamugaway. Mga Kristohanon, ikaw ug ako ang anak sa Dios ayaw kalimot sa pagpakig-istorya kanunay sa Ginoo kay aron mahibaw ka kung kanus-a mubalik si Kristo. Kay ingon ang kasulatan sa panahon nga ang mga tao moingon kalinaw ug kahusay ug layo sa kadaot, kalambuan, prosperidad maigsoon ana patigbabaw sa matang kinabuhi. Ingon ang kasulatan, mao na ang panahon sa atong pagbakwit gikan ini nga kalibutan. Muna mo yung di ko maigsoon ang rapture doon na. Para matagamtam sa mga tao ug mag-enjoy ang tao maigsoon sa kalambuan, kalinaw ug kahusay, munang moagot tag kasamot. Nakabantay mo karon maigsoon kasi gihimo gitang kun imong tanawon bitaw no sa atong pamalakad doon sa atong gobyerno. May sigutan nato ni. Sa una magud mga igsoon ang pagpangawat, ang mga pagpangabuso gisikreto. Nagkabantay mo na? Sa una sikreto, tagu-taguan ko na nila. Sa panahon may igsuon ni Kuan, sa panahon may igsuon ni Arroyo. Dito ta magsugod may igsuon ni Kuan, ni Ramos. Kasi may gibuhat ni Ramos, gibaligya ang minisi. Gibaligya. Mo pagpanabuso man to, dako to kayo ang igsuon sa Kuan may igsuon sa siyudad sa Iligan. Nabaligya may igsuon ng iniisis panahon Ramos. Pero dili klaro nagsun ng korupsyon at mga panahon na. Pero ang korupsyon na anak. Gikan pa ko kay Marcos. Padulong maigsuon kang, gikan ka, magsugod ta kay Kore, itong Marcos Kore, then Ramos, pag-abot na igsuon ni Kuan mga igsuon, ni Estrada. Ngayon magod sila maigsuon nga si Estrada kung walay grado, unsa nitabo. Ang lubi maigsuon daw ta, mahal sa una, na maabot og 12. Hindawon mga igsoon, tag-uno ba yung na lang? Nga naman to, tungod sa korupsyon, yapon to baya. Pagpuli mga igsoon ni Gloria Arroyo, ang korupsyon mga igsoon, grabe. Pero gitago-taguan lagi. Kita ko sa una, di kita mahibalo mga igsoon, grabe na korupsyon. Gikan ka Arroyo mga igsoon, padulong kang Noynoy Aquino. Gitago-taguan ng korupsyon, dili ta halos kay balong nga dunay korupsyon. Okay naman nato. Pero may masulti nga korupsyon, doon naging korupsyon. Pag-abot mga igsoon ni Juan, Presidente Rodrigo Duterte, napalong ang korupsyon. Nakita nato mga igsoon ng ebidensya. Ang mga dalan mga igsoon sa ang mga kabukiran sa unang mga igsoon nga way karsada, gilapos-laposan og mga karsada mga igsoon nga nasimentado pa. Pagbanos mga igsoon karon sa bagong administrasyon, ang mga karsada mga igsoon sa bukid nga mga simentado gikaon nagsugod mga igsoon sagbot. Ang mga sagbot ni kuyaon na damay na agianan mga igsoon sa mga dalang nga simentado kay wala na maintenance mga igsoon sa pagpanghinglo sa daplin sa mga karsada mao mga sagbot ni kamang na. Karon mga igsoon tanawa, di ba ang korupsyon? Ang pagpanggago, ang tanang mga binuang ug tinunto, rampa kayo, dili na gitago-taguan, dayag na kayo. Tinuod na, dili. Tinuod na. Dili na gitago-taguan, dayag na di kayo. Plastar na kayo, dili na yun na kita pasabton pa. Kaya bisan kita misyon, nakakita dito sa ilang tinunto. Pertiging klaruha.
Pero ang pangutana maigsoon nga nung gitugot man ni sa Ginoo nga maingon ani ni. Para mga Kristohano gitugot sa Dios para makailata sa mga politiko nga nagtago sa ilang kaugalingon nga kolor. Mo na nga kahibalo na ta kinsa ni Kiko, kinsa na maigsoon si kay ilang na ta ba? Kinsa ni si Kiko, kini si Tulpo. Maay lang ni si Tulpo dako ra kay nagbaba basta mga ang mag-away-away, mga magtiayon, mga kabit-kabit, maay lang na si Tulpo na. Mayroong itugpo ni si Tulpo. Puro korupsyon. Unsa man na kini ato walay maninog kung ako inabot ba diya. Pero ang importante maigsuon mo mahibaw ta. Ngano mahitabo ning ani? Kay para maigsuon makahibalo ta ug unsay kolor ining mga tawhana kay aron sunod nga eleksyon maigsuon mawagtan ning mga tunto mga trapo maigsuon nga mga politiko. Kay aron mubanos ang tinuod nga kalinaw kalambuan mga igsoon o kini mao ni ang signal sa umaabot nga pagbalik sa Ginoo. Abi ninyo maigsoon kanang mga pista dili man na mao. Kana nag-ingon man ang kasulatan nga sa panahon nga mobalik si Kristo ang tao nagninyuay una gid nagkaon, nag-inom, naglipay gid sila. Nang ban gid nagninyuay. Iyon ana. Pero mga Kristohanon, ako dili ko mutuo nga December 25 na. Di po ko mutuo maigsuon nga pista ng mga kauna mahitabo ang pagbalik sa Ginoo. Ako nagtuo gyud ko nga mahitabo ang pagbalik sa Ginoo maigsuon sa rapture nato nga mga anak sa Dios. Mahitabo gyud na maigsuon sa New Year. Ngano man tibuok kalimutan naghudyaka maigsuon bisan may Kristohanon inigabot mo sa New Year maigsuon daghang pagkaon as lamisa. Dili lang kay Pilipinas, tibuok kalibutan maigsuon. Grabe ang kaon gipamplastar sa lamisa, mga tao anang tungura maigsuon, nag-inom, naghudyaka. Grabe gyud. Pero unsa kuno unson ikaw gako nga anak sa Dios, unsa kuno ta magpabilin ta sa Ginoo. Dili daw ta maigsuon ni ka New Year. Naay pagkaon sa lamisa, dili na dautan oy. Ang nakapadautan maigsuon kulang ato maigsuon Kristohanong kinabuhi, dili na Kristo. Dili na Kristo. Dili na ta Kristohanon. Unsa ta? Tiyanon. Kaya nga ito panghuna-huna na lang sa kaon. Maigsoon una, kinahanglan kabaluta. Ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi kanunay tang magpabili niya. Unsa may paagi aron nga kita makapabilin sa Ginoo. Di ta malimot sa atong fellowship sa Dios. Atong prayer. Basa sa pulong sa Ginoo, muna atong pakifellowship sa Dios. Magpabilin gid ta diha kanunay. Ngano man ang atong kayuhan nga madawat unsa kuno gitawag ta niya og higala. Sa atong pagpabili niya gitawag ta niya higala. Tanawa, ikaduha ato nakita tungod kay kita higala sa Dios makabantay ta. Mahimutang mabinantayon, alerto ta kanunay. Di ta mailag ng sulugon sa inaas kalimutan. Bisan pag unsa kadaghan sa kwartang moamot sa imong panudlanan. Siguro ining panahon na maigsuon ang uban makalimot sa Ginoo kay panalanginan ugmay sa Dios, daghan yung panalangin nga kwarta moamot, makalimot og Dios. Pero tinuod kang higala sa Dios, bisag unsa kadaghan sa panalangin nga moabot sa imong makamot, dili ka kalimot sa Dios, ngano man higala ka sa Dios. O higala ka sa Dios unsa kanunay kang pahibahuon sa Dios. Tanawa ra gud klaro na unsa giingon gani balik ko na kung basa. Ingon niya Juan kapitulo 15 versikulo 15. Sukad karon dili na ako mutawag kaninyo nga mga sulugon. Kay ang sulugon wala nakahibalo unsa ang ginabuhat sa iyang agalon. Apan ako mutawag kaninyo nga mga higala. Kay ang tanan nga butang nga akong nadungog sa akong amahan. Akong ipahibalo kaninyo. Buti pasabot mga igsoon ang kaayuhan nga atong madawat, ang seguridad nga atong madawat kung kanunay tang higala sa Dios mo ni. Kanunay ang Dios musulti mo pahibalo nimo unsa may tabo sa unan mo nang makabantay ka.
Sa espiritu mo igsoon makigsulti siya nimo. Pagbantay mo kay kining panahon na magbantay mo ani, balantayan ni. Ibalo na ka kung sa imong himuon pag-abot anang mga panahon na. Ano man, di pa ibalo naman ka. Sa adlaw-adlaw kanunay nagsun, kanunay kay maglantayan. Kaya nga naman, naa naman kay insakto yung tulong. Na nakikalabuton, na nakitumong sa una, nakita na nimo imong goal. Muna karon pa lang, samtang nagpadulong ka dito, nagbantay ka sa imong matagtikang. Kaya nasayod man ka, ug unsa may tabo sa unahan. So muna man gisod importante nato ang ato kanunay komunikasyon ngadto sa Dios. So, muna man gisod, no? Una, ato nakita diya ang atong komunikasyon, ato ang fellowship sa Dios. Ikaduha man igsoon, gitawag kini og obligasyon. Komunikasyon, sunod obligasyon. Unsa may ito obligasyon? Nasa 16. Kamo wala mipili kanako, apan ako ang mipili kaninyo ug mitudlo kaninyo aron kamo gayud mangadto og mamunga. Og aron ang inyong bunga magapabilin gayud aron bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan diha sa akong ngalan siya muhatag nini kaninyo. Perting daghana kay katong mahisgutan na ni ay. Unsa itong obligasyon? Inyong pagdirenigson manlakaw data. Mangadto. Kamo wala mipili kanako. Mga igsoon sa atong pagkakristohano ni ata karon gipili ta sa Ginoo. Wala ta gipili para maluwas. Pero gipili ta sa Dios alang sa usa ka obligasyon. Nga unsa man ang obligasyon na? Bulakaw kuno ta aron mamunga. Unsa man ang bunga ang gipasabot ay pastor? Mamunga og mga maayong binuhatan. Maayong binuhatan man gipasabot. Kay kung moingon ka nga Kristohanon ka, dapat ang imong ebidensya ikapakita. Moingon ang mga tao, tinuod gining Kristohanon. Di ba ninyo si Kristo, mailahan ninyo sila, pinaagi sa ilang bunga. Nakakita ba mo nga ang tudok na mga igos? Kana bang sampilit na mga igos? O nakakita ba mo nga ang gigira? Sa kuno to, ang tunok ko na mga igira? Akan igos. Unsa tay isa kanang igos asa tay kuan anang ubas day nakita ba mo nga ang tunok ko namunga og ubas o ang sampilit namunga og igos ang igos may bunga na sa higira so buti pasabot dili may igsoon ang ingon si Kristo mailahan ninyo sila pinaagi silang bunga ang bunga gisgutan dili may igsoon mao ang binuhatan gisugo ta aron manlakaw para mamunga ta og mabunga mga bungang mapuslanon. Kanang bunga may igsoon mao ang imong testimonyo na ikapakita sa mga tao nga makasulti sila tinuod gining Kristohanon. Magkaana sila ba? At tinuod gining Kristohanon. Dili kay Kristohanon lang kay Kristohanon na sila daw. Kani simbas baptis. Paggawas mo sa baptis di na siya Pag-abot sa gawas mo igsoon karon kay dili man Kristohanon kinabuhi. Jawanon man di ay. Ngayon sila nga, ingon kay liwas ng mga baptis. Dili man lagi, lahi man binuhatan, jawanon man lagi. Ano naman ingon man jawanon? Usang na sinultihan na gani? Sorry, gawnon o bulanon? Bulanon, no? Bulanon niya, jawanon. No, mga Kristohanon, ingon si Kristo, pero na to ang mga maayong binuhatan, dili makaluwas. Makaluwas ba niya naman yung binuhatan? Dili Bisag unsa pagkagabuutan, di na makaluwas. Pero giklaro din nagsun ang tao din naluwas, mga maayong binuhatan. So, mao ni magsun ang unang bunga, atong pamatasan. Mao nang maisgutan na to, kung mayon ganita Kristohanon, na mga tagmaing bunga, mga nga mahal o pinangga na to, kami mga bana, kita mga bana, mahal o pinangga na to itong asawa. Muna nga itong asawa, intriguhan gina na to sa itong sildo, o nanarbaho ta, o kung sa itong income, o panangitan, mag-uuma ka, nakadeliver ka o mga abot nimo gikan sa imong farm. Pag abot nito, nahalin, kilay halin mo, nahalin ba kag 100,000, 500,000 ba ka?
imo na intrigo sa imong asawa, ikaw po ng asawa, dili po ko, gising-gising, mo bitok unaw. Kini, gasto ta ni, pamalit na to ni, o bisag unsa, kanang, ano nga mga igsoon, ako sa akong kaugalingong pagkabana, gusto din ako nga akong asawa, mamalit ko para pagwapa. Di man dautan mo igsoon nga manghid-hid ko sa imong kuan nga para magwapa ka ba kay para nga asawa abana kanunay magtutok sa antang sa iyang asawa nasinaw kayo ako nagsaligi gusto pa ka na pero akong asawa ino di papalit mo pagwapa dirbi sa da kapoy sig pamutang nagkan trabaho muna siya magigsoon nga di na siya pero sa una magigsoon gabi na siya mamutang para lang dito siyang ang buwan nung daan nila. Para na dito siya maigsoon nga, maibog ko niya ba? Pero nga kung gusto maigsoon, bisan patuod o minyo nami, magpagwapag siya. Pero siya maigsoon siya, wala na din, sa una na nga dalaga pa ko. Kaya ang kong kwarta, gamito na ko ni para sa atong pamilya. Natay dagang glastuan. Kasi may ko nga, palit ito ko, ato tag-watson din, palit ito ko din, para pagwapa ba rin ba siya? Mahal kang kabilya din, may kabilya, mahal ang siminto. What a budget, anak? Muna nga ako maigsoon. Ako maigsoon ka rin, anak ko, tigulang naman ko eh. So, kung sa'yo kong gipati, kung sa'yo kong gusto, ako ginipaliton kay moagi rabe ko ni kalibutan. Anak ko siya ba? Muna ako sa una-una. Moto nga order ko maigsoon sa Lazada. Lazada naman. Sa kinibitang sa Shopee. Iko, order na ko. Wa ko nagpahibalo niya. Pag kwaro na namin son, abot mo na yan. Kini ako rilo maigsoon, abot ni. Niya kay ang ako na ni, 2,000 man ni kapin maigsoon, kay automatic din eh. Sukad maigsoon, karon pag ko karilo, automatic. Ang kapila na ni maigsoon, na ni sa City Mill, pero nindot kay dito maigsoon, kay 2,000 naman kapin. Pero pag amot maigsoon, na di si Mrs. o akong asawa, di, unsa makadis, sumod ka sulit. Basta nakuha siya baba. Ako sa hinging nandir. Inong dumidir nga. Mula ba rabi ko aning kalibutan na. Sukad mo sukad. O pabiya ko ka suot o kanang rilong automatic. Bayri na lang ni dir. Mo to nga iyang gipalit. Sige ko nga, ganahan ko ka. Mamatay mo ang bana. Wag ka sulong o kanang rilong automatic. Napuy-puy akong asawa. Ay, bayran niya. Ngayon na sa mixundir, wala na tayo, di man pasagad o sige pag-order na kay nabi tayo tukod nga building. Mga igsuno, ang asawa, mo respeto gid na sa bana. Ang bana, ipakita yung gugma siyang asawa. So, mauna mga Kristohanon kung ang imong asawa, kamaon, manage maigsuon sa kwarta, kay kabalo siya, kung sa kadako ang panginahanglan sa pamilya, maigsoon iblis gid. Pero kung ikaw nga ba na turtugusag ka, dili ka kantigong mo intrigo sa imong asawa, supak na sa balaod sa Dios ug sa balaod sa tao. Ato nagibasa ka ganina. So mo nga kitang mga Kristohanon nga pamilya, mga tao nga moadto ay siguro moadto ay langit, ang atong pamatasan maigsoon ikapakita nato unas tanan sa atong pamilya. Wala nga nagpulo sa Diyos, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo aron kamo magapanglakaw o magapamunga o mga bungang maluntaron. Unsa man, primero maigsoon, relas atong komunikasyon, ikaduha maigsoon, unsa gani? Atong obligasyon. Obligasyon nato, mao ni, igugmaon gyud nato ang atong pamilya. Igugmaon nato atong asawa, mahalon nato ang atong mga anak, aron ang atong kaliwatan maigsoon, mupadayon nato sa dayon, mga adlaw, kung wala taning kalibutana nga mahimo silang usa ka bunga para mo-produce mixon og another pang bunga, ebidensya sa tubangan sa Ginoo nga kita naglakaw kita subay sa kabubuton sa Dios. Mao man ang sekreto mixon sa panalangin. Kay di panalanginan ka tungod kay nagpabilin ka diha sa grasya sa Ginoo, ang imong kaliwatan magpabilin sa Ginoo, hangtod mixon inibalik sa Dios makita tang tanan dito sa langit nga dunay dawaton nga pasidungog sa nga walay katapusan. Mao na diya ang makita nato. So, unsa kuno magapamunga og mga bungang malungtaron. So dili kamo ang nagpili nako, ako ang nagpili kaninyo aron nga kamo magapamunga. Tanawa maigsoon. Kung magisgot ang bunga, pero daghan na masulti nato, unya gamay ra matong oras.
Hinumdumi ha, ang bunga maayong kinaiya, maayong pamatasan nga moresulta og maayong binuhatan. Nga naman, luwas man ta. Muna nga maayo tag batasan na itag binuhatan, kay luwas pa na. Pero hinumdumi, dili ang atong pagkamaayo mo nakapaluwas na to. Resulta lang na sa atong nadawat nga kaluwasan. Kaya din niyo may sumpertudo na ganang mga tao nga mga maayo batasan pero mga duay impierno. Nga naman, kay dili man ang maayong pamatasan, ug maayong binuhatan ang makapaluwas sa tao. Dunay mga tao nagsuon nga tungod kay naluwas na sila, hilad na ilang batasan. Nag-deceive na sa ilang kaugalingong pagsabot. Nag-deceive na sila. Sa resulta magsuon ana, wa gyud na makadawat sa kaluwasan. Kay ang tao nga tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, makasabot gina kay pasabton gina sa balang Espiritu Santo. Okay, so maayo ang bunga magsuon mao na nga atong maayong pamatasan ug kana makita na sa daghang tao ug ang atong maayong pamatasan, ang atong maayong binuhatan nga bunga sa atong kaluwasan mubiranig mga tao aron maluwas pud. Madala sila sa Ginoo, makabig sila tungod kay nakumbinsi sila sa atong mga kinaiya. Okay, mao na ang ato ang igsuon nga obligasyon. Obligasyon na to. Sunod sa ano lang siya, wa pa ta mobiya aning obligasyon ha. Di man nato ni mahuman. Sunod isa nga aron kamo gayud mamunga og aron gayud kamo mangadto og magapamunga ug aron ang inyong bunga magpabilin gayud. Di na lang ako na i-discuss kaya ako na nasulti magpabilin itong bunga. Tanawa, may ikaduha, aron bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan diha sa akong ngalan siya muhatag niini kaninyo. Diha na maigsuon ang lami. Mo na pinakalami. Nga diha sa ato rin maigsuon pagpakita sa atong pagkamasinugtanon sa Ginoo na adi kustungoy ang nindot. Kaya naman, bisan unsa kuno itong pangayoon. Kana lang po, ayaw lagi pangayo o dili maayo. Tanan nga mga maayong butang nga imong pangayoon mo ni igram sa Ginoo, yan ang itugot. Wa man po siguro taong luwas no nga mangayo mga igsuon. Di ba sir? Nagtuo ko sir po siguro tao nga naluwas nga mangayo og usa ka karton nga tanduay. No? Ulay palahubog wag to langit oy. Ang tanan ng mga maayong butang atong pangayoon sa Dios ihatag niya. Mao yung garantiya niya. Ingon po din isa ka kuan ba, pastor, bisag bulldozer? Oh, gatuod ay kag dili kaya sa Dios ihatag yung mga kag bulldozer, di ka atagan sa Ginoo na. Pero ano sa ari putas pangutana, para asa na bulldozer nimo? Sa na ng bulldozer. Diba? Muna mangison ang pagtuo nato sa mga saad sa Dios, itainuna ko nato sa sakto ay. No? Hinangitang karon ito nga tanan day nga atong pangayon sa Ginoo ihatag ay. Pwede ba ko pastor mangayo ko kanina helicopter? Oh. Pag ingon mo tanan kaya na ihatag sa Ginoo helicopter pa, pero para unsa na nimo? Sa may galit anak nimo? Para imo nang kargahan og kupras. di na maway. Mga magsuon tanan mga maayong butang nga haom sa imong panginahanglan, nakita sa Dios ihatag na niya nimo. Okay. So mo na diha mo na ito nakita mo igsuon diri ang importante nga nakapabilin ta diha kaniya. Tanawa ingon na siya. Versikulo 17. Kining mga butang nga ako nagasugo kaninyo nga kamo mahigugma sa usa ug usa. Oh, tanawa. Dili ato nakita maigsoon sa napod. Primero maigsoon komunikasyon, ikaduha obligasyon, ikatulo good relation sa atong isig ka tao. Nga makamao ta maigsoon mopakita sa gitawag maigsoon og gugma sa atong isig ka tao. Kaning gugma maigsoon, klarohon lang nato. Ang paghigugma nato sa atong isig ka tao, balantayan pud kayo. Kaya din ninyo mga isuon, sultihan mo na ko. Kung ikaw na igugma ka sa imong isig katao, natural mo tabang yun ka. No? Kaya mo man na imong ikuha. Lahi man nga gugma. Gugma man mo sa isig katao. Lahi ito gugma sa imong asawa, gugma sa imong pamilya. Lahi po na. Gugma sa imong isig katao. Abi ninyo mga isuon, sultihan mo na ko. Tungod kay ako na yung gikuan, ako na yung mga isuon na sinatya, na ako na yung mga isuon nga gituuhan,
ng paghigugma sa imong isig katao mao nga maningkamot ka para makatabang ka sa imong isig katao. Pero i-share na ko ninyo maigsoon, doon ako'y usa ka tao nga ambot og buhi pa ba karon mga kuan na to murag siguro buhi pa siguro to pero di lang nako isulti ang pangalan. Nahitabo ni maigsoon didto sa kiningi ang Maputi sakop sa lungsod sa Nawan, Misamis Oriental. Nagpastor ko dito maigsoon sa Maputi Baptist Church. Kining tawhana maigsoon lisod gyud ang pangita driver ag sikat-sikat. Ako maigsoon kay duol man ko sa Iligan City Baptist Church. So, nakita nako ang iyang kaimtang. Ya, siyempre, amigo gid kay ni Antonia kay kuan lagi. Kana gumuadto siya sa simbahan maigsoon, may siya pastor. Abi ni mo pastor no. Kana bitaw pastor nga inigsidlak sa adlaw. Mubati din ko kabalaka ba nga may kaana ko nga asa na po ka taon ko makakita baka ko ron og kwarta para akong ikapakaon sa imo sa akong pamilya no. Sa insulti ang maigsoon natandog gid ako kasing-kasing. Kaya nakita gid nako nga dili ba daghan kayo og pasahero dito sa Maputi kay barangay ra gud na ang gisaligan niya maigsoon driver gud sikat-sikat. Unya ang uban naaman toy kana bitong makina dito sa pambot. Gansiyon gid siya kay sikat-sikat naman na niya. Ang uban kay pambot man. Ano gaganda dito ana. Padung atong ilaya mo to ilang biyahean na siya sikat-sikat ka. Ang akong gibuhat maigsoon iduol ko sa akong maninoy sa kasal kay ang mga kanang deacon maigsoon sa Iligan City Baptist Church ako mga maninoy sa kasal. Motong duol ko dito maigsoon ni Ninong Bing patay na ba pud taw si Ninong Bing ko. Ninong kanang naantay igsoon sa pagtuo dito sa Maputi. Sa isa nako iyang kahimtang isulti nako siya mao ba? Sige pastor pangita mo dito og yuta nga atong kaprindahan. Unya siya mo atong patimanon. Naunsa man ang igsoon di nangita ni nakakita gid mi dito. Karon sa diretso kapag kasulti na prendahan yan. Nya siya man igsoon wala siya hindi na siya nagat niya sikat-sikat pero magsige na siya dito tawuan. Naunsa may nakaon maigsoon nahitabo to tungod kay ako siyang gitabangan. Ako ginaningamot. Naunsa may nakaon maigsoon nga ako himuon ang manuon ko ning sulugoon. Nagpa-spray siya maigsoon o kuning mangga. Pa-spray og mangga maigsoon. Unya iya naman yung kung patabangon dito pa segregate sa kining ang mga mangga niya ana. Botong din na ko siya, Brad. Ang ako, Brad, tabang ra nimo. Ikaw na ikantigong mangita sa mga tao nga imong sulan didto. Nasuko man mo siya. Di mo mga isong tinuod ng giingon sa Bible. Tinunglo ang tao nga musalig sa tao. Kung mutabang ta maigsoon doon na gitay limitasyon. Iyon ana ang pagpakita. Kay kini din gugma maigsuon nato sa atong isig katao pod, posible ni nga mahimo ning abusaran. Mo na nga di kinahanglan maigsuon sa paghigugma bisan gani nato, bisan gani maigsuon sa pamilya. Kana bitaw maigsuon nga usa ka asawa, makita niya nga in love kayo ang gugma kayo ang iya bitong bana. Mo na nga Bible maigsuon dili siya sa atong nga Kristiyanon dili siya kana bang ino nato nga balance. Ang balance ba? Dili siya nga kuan ba? Kaya doon may mga asawa nga makitanaw siya nga grabe nga mahal kay ko sa akong bana, mag-abusar ba yan? Mag-abusar po. Wala nga Biblia nagsulti mga asawa, magmasinugtanon kamo, magmapaubsanon kamo, magmapailubon kamo sa inyong sa inyong bana. Kaya pwede man po maigsoon nga ang inyong gugma, gamiton to para pagmunupula sa imong mga igsoong kinabuhi, sa imong panguna-una. Muna nga, sa paghigugma maigsoon na to sa atong isig katao, di kinahanglang balanse. Nahigugma man ta sa atong isig katao, di kinahanglan, natarungo na to pagdala ang maong gugma. Kaya kung ang tanan na lang maigsoon, ihatag nimo, mahimo na hinuon nga ikaw mo'y himuon niyang Dios. Muna nga, din sa atong nakita maigsoon, di kinahanglan na magbasa ta sa Biblia sabto na to pag-ayo. Nga ang atong pagpabilin sa Ginoo gikinahanglan pud ni maigsoon og kaalam o pagsabot. Para nga walay magunitan ang kaaway maigsoon dinhi sa atong kinabuhi nga gamiton niya maigsoon sa pagmunupula sa atong pagkatao.
kinahanglan matag usa magtubo sa kaibalo ug kaalam diha kay Kristo kay aron makabaluta unsa ang atong komunikasyon, unsa magsun ang atong obligasyon ug unsa ang atong relasyon ngadto sa atong isigkatawo. Ang pagpakita sa gugma gikinahanglang balanse, timaan kana nga nagpabilin ta diha ilalom sa pagdumala sa atong Ginoo. Matud pa niya ang magpabilin kanako magapamuga og daghang bunga. Tungod kay kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Mga igsoon, kinahanglan pabilin ta sa kamatuoran sa Dios para nga ang Ginoo makabuylo sa pagpanalangin nato. Timanaan nato mga igsoon, ang panalangin available sa tanan. Para nato, walay pinalabi ang Dios. Kada isa nato gusto gid sa Ginoo nga mulambo ta. Sa paglambo mga igsoon nga walay limitasyon. Pero maigsoon nagdepende ni sa atong pagkat-on o pagsabot og labaw sa tanan sa pag-apply sa kamatuoran aron nga kita maigsoon nga dili ta mahitumpawak sa kadaotan kay ang panalangin sa Dios kung dili ta makakat-on mahimo ni maigsoon usa ka hataas nga tore nga didto ta maigsoon mahulog. Kung unsa kahabog ang imong pagsulbong ingon ana sa kahabog ang imong pagkahulog madugmok gid ta maigsoon kung di ta makakat-on sa kabubuton sa Dios. Unsa gani? Pabilin ta sa Dios. Ang atong buhaton sa pagpabilin to sa Dios, di na to kalimtan atong komunikasyon. Dili ta malimot sa atong obligasyon. O di ta malimot migsoon nga do na tay relasyon nga gikinahanglan nga atong imintinar sa pananaw sa Dios para nga makatingil ta o makaklim ta sa mga saad nga panalangin sa Dios. Magampo ta. Amana mo nga langitnon, salamat sa imong mga pulong, gamita kining kasangkapan sa pagtubo sa among espirituhanong kahintang aron nga kami Ginoo mahimong takos ug andam sa adlaw sa imong pagbalik. Salamat nimo Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay? Yatag na itong panahon sa ato ang leader sa pagtapos sa ato ang pagsimba karon ni kabuntagon. Amen. Talaga ng Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iyang paghatag sa mga ganong mensahe ng nato. Itong pagtapos atong abriyan atong mga hinala, atong awiton, hymn number 9, Bringing in the Sheaves. Count your blessings. Atong mga hinalin number 9, Count your blessings. So, dili pa ang kayo sponsors, wapo para sa itong mga love offering. Mamuta, mana mong agamanan, i-bless ang matag usa, nga magapaambit ug maghatag, sumala sa anaa sa ilang kasing-kasing. Ikaw Ginoo magapanalangin, kay kini Ginoo nahimong kabahin sa among Kristohanon ug Ginoong pagtuo, ug malaumon kami dako Ginoo, nga diha sa imong grasya kami Ginoo dili magansi, inunua usa kini kapanudlanan nga mo masudlan pa Ginoo sa naghingaping panalangin nga among gikinahanglan sa kinabuhi. Salamat o Dios, ginigibuhat namo pinagi sa pagtuo ug ikaw Ginoo mag-bless usab kanamo Ginoo sumala sa imong nakita sa among kinabuhi. I-bless ang matag usa, ilikay sa bisan unsang katalagman ug kadaot. Ug ako nagampo kanimo Ginoo bisan pa sa mga igsuuna nga adunay kakulian, ikaw Ginoo maghatag og kaayuhan sa among mga igsuunan nga anaa Ginoo ay mga problema ikaw magasulban. Mag-bless ka sa tanan gikan sa bata hangtod sa mga hamtong, tagi kapis kay kusog kalagsik sa kalawasan, layo sa mga sakit ug balatian. Dalaygon ka o Dios nga among manuluwa sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. So, itong mga hinalin number 9, Count your blessings. Okay, kung alam na itong sundan, ready, sige. Blessings,
sa among pagtapos. Dahil ko lang mga mahal na nasa langit, dahil ikaw, Diyos, naliwala sa mga utang kasama sa una. Yes, Lord. Lord. Ikaw, blessing mo, Diyos, matatagdaw sa niya mga panalangin at dipon ka Mm. na, Diyos, nga padayon kami nga kung simba ka nito, Lord. Yes. Sa mga tapos sa mga pagkakot, Lord. Salamat din mo ang agdaw na imong